Gisugda na ang face-to-face classes sa labing unang batch sa mga eskwelahan sa Dakbayan sa Mandaue. Mga estudyante mihangup usab niini ug na-excite nga nagbalik eskwela na. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang Cesar Cabahog Elementary School sa Barangay Look sa nagbalik face-to-face classes sugod karong adlaw. Sa maong eskwelahan, mga grade 6 students ang gipatunga on-site. Aron matuman ang social distancing, gitunga ang schedule sa matag section. Ang unang grupo mutunga Lunes ug Martes, samtang ang ikaduhang grupo Huwebes ug Biyernes. Miyerkules ang disinfection day sa eskwelahan ug ang nahabiling mga adlaw mag-modular learning ang mga estudyante sa ilang mga Pinoy-anan. Mabantayan sab sa mga classrooms, dunay air purifier nga gipamutang og disinfection box. Kaganiha, diretso nag-lecture ang mga magtutudlo. Pipila sa mga estudyante na lipay nga nag face-to-face classes na. Lain naman gid if ang teacher mo mag-discuss kaysa sa mama kay ako mama kay high school graduate raman. Akong mama maging papa sir kay na may trabaho. Ya ako may magbantay sa akong manghod. Bantog bas ganan ko face to face kay makasabot kog samot. Gisiguro sa eskwelahan nga mapatuman gihapon ang health protocols alang sa kaluwasan sa mga estudyante ug magtutudlo. Sa sunod buwan, laing batch sa mga eskwelahan sa Mandaue ang musugod na sab sa ilang face-to-face classes. Apan gikinahanglan una nga ma-inspeksyon ang mga tunghaan, una pa sila katugutan niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.